Morning mga sano. Niyata karon arong magtanom ta sa atong mushroom. Yan ay binhi dia. Ready na. Tara sano, puyog ta. Binuhing unok pa. Itlog. Takanga no. Ano itong takanga mga sano? Itong sprayer. Museo. Isa rasa na ba mananap. Pero itong mga tinamnan gitayay na po niya siya mga sano. Ito na ihang sa doon na niya man siya manurok. Pulihan na pa itong bago. Pero karena itong tinamnan dari butang bago ngit mga sano diri ta magtanom. Nga mga sano itong mga gamit sa pagtanom atong binhi atay rubber band, pipes, PVC pipes, apay suganan, kanang alcohol nga denatured, gapas, apay pang sanitize ng alcohol, kini pil atong iputos, napatay gunting, posporo atong daig galing suganan. Sige, ato sang sanitize mga sano. Sano. Ano na to? Binhihan. Tanga na to sa binhi. Lang nimo sa kadaghan lang imong sanitize para contamination.
Gabi. Vibes. Ano? Mahumanog ka noon. Itong fried suod sa kaban. Nga namoy na katunan gamay mga sano. Enjoy your day.